May buntag, may udto ug mayong hapon sa mga igsuonan. Nausab kita sa ato ang mga minugbo nga mga pamatuod may tungod niining Espiritu Santo. Ato dinhing iklaro or ato dinhing ipasabot nga ang Espiritu Santo dili kay usa lamang ka tawo ang iyahang pagakonsaran. Gikan pa sa unang panahon, ana-ana ang Espiritu Santo nagakonsad sa tao. So dili nato ipugo sa pagpamatuod nga ang Espiritu Santo usa lamang ka tawo ang iyahang sudlan, kay kini makuhaan man nato og base sa mga nakasulat sa Biblia. Kung pananglit siya ra, so wala tay mabasa unta sa mga unang panahon gikan sa amahan hangtod nga naabot sa anak ug hangtod karon nga ana kita sa Espiritu Santo nga sistema. Pero kay dili aduna kitay mabasa, dili kay usa lang, daghan kay ang tinuod nga katawhan sa Dios. Sa kapila na nato kini nga sige pagbalik-balik ang katawhan sa Dios nga tinuod, mga kinunsaran or mga sudlanan sa Espiritu. Dili kay basta lang kang maayong mogamit sa Biblia o maayong mo explicar pinaagi sa Biblia sa pagpasabot, igo na o pag-iisipon ka na nga katawhan sa Dios. Dili. Kinahanglan nga aduna kay komunikasyon dito sa Dios, kalabtanan ngadto sa Dios. Usa ka mamahimong may katungod nga ikaw tinuod nga katawhan sa Dios. Ato lang kuhaan og base kini nakasulat sa panahon sa kang Ginoong Jesucristo, sa diha nga siya bata pa. Wala bay tao nga kini ni ang tigulang na nga murag siya lang ang gihulatan aron nga siya usab makapahulay sa gihatag sa iyang sugo sa Espiritu Santo. Doon na kita'y ikapamatuod na ang Espiritu Santo gikan pa sa unang panahon, sa panahon ni Jehova. Ana-ana ang Espiritu Santo hangtod sa panahon sa anak nga mao si Ginoong Jesucristo. Ana-ana ang Espiritu Santo hangtod karon nga Espiritu Santo na ang nagdominar o kini nawala na usab. So dili pwede nga siya lang ang may Espiritu Santo. Kay bisan si Ginoong Jesucristo kasinugdan sa siya bag-o pa lamang ikahimugso, bisan og aduna kitay mabasa nga ang Dios, ang Amahan, mao'y naglalang kaniya, gilalang siya sa Espiritu para nga ipagkatao siya aron nga siya mao'y mamahimong manubos sa mga sala or siya mao'y mamahimong magaluwas sa mga tao nga nagpakasala. So mao kini ang atong pagkasubayon, kining ato lang sugdan sa mga nakasulat dinhi sa Lucas sa iyang kapitulo 2 bersikulo 25 ngadto sa 29 ang atong pagbasa. Paminawi aron masabtan nga ang Espiritu Santo di ay aduna na sa panahon pa sa una niya. Og didto'y usa ka tawo sa Jerusalem nga ginganlag si Simeon, og kining tawhana matarong, masimbahon nga nagpaabot sa paglipay sa Israel. Ang Espiritu Santo diha kaniya o gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga siya dili una mamatay samtang dili pa niya makita ang Kristo sa Ginoo. So gipasabot dinhi nga aduna nay gihimong saksi sa panahon sa kang Ginoong Jesucristo sa diha nga siya gipakataw na kini siya gisuroy na silbi or gipaabot niya silbi. Kay giingon man dinhi sa 26, o gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga siya dili una mamatay
samtang dili pa niya makita ang Kristo sa Ginoo. Og minanduan sa espiritu siya misulod sa templo ug diha nga ang batang Hesus nadala na sa iyang mga ginikanan ngadto sa sulod aron pagahimuan sumala sa nabatasan sa kasuguan. Sa 28, si Simeon mikugos kaniya diha sa iyang mga bukton ug midayig sa Dios ug miingon, Ginoo, itugot na karon nga ang imong ulipon magabiya nga malinawon. Sumala sa imong pulong kay ang akong mga mata nakakita man sa kaluwasan gikan kanimo, sa kaluwasan nga imong giandam diha sa atubangan sa tanang katawhan, usa ka kahayag alang sa pagbanwag sa mga hintil. So unsa di ay? Adunay gihimong saksi nga kini siyang tawhana si Simeon para lang nga makasaksi nga si Ginoong Hesukristo magaabot og kini siya iya gayud kini nga gikugos para gyud sa pagpamatuod nga kini siya di ay usab naghulat lang usab sa iyahang katapusan nga sa diha nga sila nagkakita dito sa sinagoga kay ang giingon dinhi og minanduan sa espiritu siya misulod sa templo. So sa ato pa gimanduan siya sa espiritu nga siya mosulod sa templo ug sa diha nga ang batang Hesus nadala na sa iyang mga ginikanan ngadto sa sulod aron pagahimuan sumala sa nabatasan sa kasuguan. Si Simeon mikugos kaniya diha sa iyang mga bukton og midayeg sa Dios og miingon, Ginoo, itugot na karon ang imong ulipon magabiya nga malinawon. So gipasabot dinhi nga bisan mismo siya nga nakadawat sa Espiritu Santo adunay paghulat, adunay numero nga kinahanglan nga siya magaabot or makakita siya o makasaksi nga ang Kristo nga mao ang Ginoo nga gipadala siya makakita og dili lang kay nakakita, nakakugos o gikugos gyud niya sa iyang bukton ug dayon naghangyo siya nga itugot na karon nga ang imong ulipon magabiya nga malinawon. So ug ato kini siyang sabton, kini siya gisudlan sa Espiritu Santo nga mag-abot ug magkakita sila ni Ginoong Hesukristo. Kini usa lamang sa pagpamatuod nga ang Espiritu Santo bisan sa wala pa si Ginoong Hesukristo magtudlo nga nay Espiritu Santo nga palaaboton. Ana-ana di ay Espiritu Santo nga nagpakadawat ug usa na niini si Simeon nga usa ka tigulang nga puno sa Espiritu Santo. So ang Espiritu Santo di ay magamando di ay kini siya para gyud nga masabtan kung unsa gyud ang buluhaton sa Espiritu Santo. Kini ba siya magauban lamang kini siya kanato nga wala sa ato ang sulod. Ato lang basahon kining nakasulat sa unang Timoteo sa iyang kapitulo 1 bersikulo 13. Mo kini ang atong mabasa. Sundon mo ang hularanan sa mga maayong pulong nga imong nadungog gikan kanako sa pagtuo og sa gugma nga anaa kang Kristo pinaagi sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod nato bantaye ang kamatuoran nga gipiyal nganha kanimo.
Sa panahon di ay nga ang Espiritu Santo ana kanimo nagapuyo sa sulod, kinahanglan di ay nga pagabantayan sa maong tao na nasudlan na niini para usab nga dili mamahimong mailog ang iyahang lawas sa lain kay once nga ikaw sudlanan na aduna usay mga dili maayo nga mosulod diha kanimo tungod kay ang imong lawas abierto na. So mao di ay nga gisgutan didto sa atong gibasa ganina sa sinugdanan nga aduna nay tigula nga mao si Simeon nga una nang gisudlan sa Espiritu Santo o kini siya gimanduan sa Espiritu Santo sa paghulat niini sa kang Kristo aron nga usab siya makapahulay na usab siya nga malinawon. So dili day kini siya mawala nga maong history kay kini mabasa man, dili man kay kini ato-ato lang nga pagmaumao o pagbuhat-buhat. So ato kini siyang atong sutaon ug unsa ang bation sa tao kung kini siya mamahimo ng kinunsaran kay para nga mabasihan nato nga kining ang bation sa tao di ay nga kini siya mamahimong kinunsaran ingon ani di ay anaa kitay mahimo nga kapanag-ingnan dili kay mag-uistorya-istorya lang o dili masabot, dili bisan pag musulti kag pareho sa naato ang sinultihan masabot man o dili basta kay ikaw sudlanan ingon niini ang imong bation. Niya ato mabasa sa nakasulat sa Job sa iyang kapitulo 32 bersikulo 18 ngadto sa 20 ang atong pagbasa. Kay ako puno sa mga igsusulti. Ang espiritu nga ania kanako nagpugos kanako ania karon. Ang akong dughan ingon sa bino nga walay hulungawan. Ingon sa bag-ong panit nga suludlan sa bino nga hapit na mubuto. Ako musulti aron ako makaginhawa, buksan ko ang akong mga ngabil o mutubag. Kung sa di ay ang bation sa tao nga siya ana-ana nining maong paagi sa kunsad og siya gikunsara na. Atong balikon sa pagbasa para gyud nga masabtan. Sa nakasulat sa Job siyang kapitulo 32 bersikulo 18 ngadto sa 20 ang atong pagbasa. Kay ako puno sa mga igsusulti. Ang espiritu nga ania kanako nagpugos kanako. Ania karon ang akong dughan ingon sa bino nga walay hulungawan. Ingon sa bag-ong panit nga suludlan sa bino nga hapit nang mubuto. Ako musulti aron ako makaginhawa. So ingon ani di ay ang iyang bation kung ang tao anaa kaniya nagakunsad ang espiritu kung kini iyang pugnan ang iyang bation di ay sama daw sa bino nga walay hulungawan. Subot pasabot ug dili ni kini siya ipahungaw may posibilidad kini siya nga mubuto tungod sa kahuot sa iyang dughan or sa iyang gininhawa. Unsa pa? Ingon daw sa bag-ong panit nga sudlan sa bino nga hapit na mubuto. Subot pasabot mausab kini di ay siya o pag moingon na ganig hapit na mubuto, so pasabot ka na siya nga dili nimo mapugnan. Kinahanglan gayud nga iyang isulti para nga makagawas. O niya sa 20, ako musulti aron ako makaginhawa, buksan ko ang akong mga ngabil ug mutubag. So ingon ni ana ang basihan
nga siya katawhan sa Dios ug siya usab sudlanan sa Espiritu Santo. Ingon ni ana ang iyang pagabation. So niya gipakita na dinhi ug giklaro gayud dinhi. Dili di ay ang pagbasa-basa lang sa Biblia para mamahimo kang makapamatuod sa malig-on lugar tungod sa imong mga mabasa nga lig-on ang imong mga gipangbasa sa katarungan, sa pagsumpay-sumpay sa imong mga gipangsulti para kunuhay nga mamahimong maanindot paminawon ang imuhang topic sa imuhang mga igsusulti. Pero dili ang tinuod nga katawhan sa Dios sudlanan, ingon niini ang imong bation. Susama sabino daw nga walay hulungawan. So huot ang imong lawas kung ikaw gisudlan na sa Dios Espiritu Santo or gisudlan ka sa Espiritu Santo. Ingon sa bag-ong panit nga suludlan sabino, kay ang sudlanan manggod sa unang panahon dili manggod botilya. Makita nato sa unang panahon sa karaan nga mga telebisyon or mga salida nga ang ilang sudlanan sa ilang tubig mga panit sa ambot unsa na nga panit, mga panit sa unsa na basta kay panit. Ingon daw sa bag-ong panit nga suludlan sa bino nga hapit na mubuto, so pertigyod niya yung huuta. Kung ikaw sudlanan, ingon niya ni ang makita sa imo. Ako musulti aron ako makaginhawa, so kinahanglan nga iyang igasulti aron usab siya makaginhawa ug mapaabot niya og unsa may isulti, dili kay ug musulti na pod tong tawhana nga puno magsulti pod lugar sa dili masabot, dili masabot man o dili sa tao, basta kay ingon niini ang iyahang pagabation. Ato lang giklaro nga ang tao nga once nga ikaw mamahimo ng sudlanan, ingon ni ana ang imuhang pagabation. So unsa pa kinahanglan ba gyud nga ato kini nga ipaglaban og sa kuan pa, kinahanglan ba nga ato ni siyang ipakiglalis or ipakigbugno pinaagi sa pagtuo para sa pagpasabot nga ingon niini ang pamaagi o ang sistema sa tao nga ang tinuod nga katawhan sa Dios mga kinunsaran kani aman dinhi gipasabot man ni. So asa pa nato mabasa niya kung kini kinahanglan ba nga atong makiglalis sa tao o kinahanglan ba ta nga makigbugno pinaagi sa pagtuo. So gikinahanglan ba gyud nga aduna kitay pakiglalis sa mga tao nga dili gusto sa imong pasabot ngadto kanila, kay dili man ang tanan tao gayud mo dawat. May baluan naman nato nga dili tanan mo dawat. So gikinahanglan ba nga adunay pakigbugno pinaagi sa pagtuo? Oo, gikinahanglan. Niya atong mabasa unang Timoteo sa iyang kapitulo 6 bersikulo 12. Niya atong mabasa. Pakigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo. Padayoni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini ginatawag ikaw nga imong gihimuan sa maayong pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. So gikinahanglan di ay gayud nga dili lang kita magpaminaw. Gikinahanglan ang pagtubag kung aduna may kung gikinahanglan man nga manubag.
Kay kung ikaw dili magtagad, so nagpasabot lang nga wala kanimo ang kamatuoran. Kay anaa sa kamatuoran ang pagpanubag. Diha mo resulta nga ikaw tinuod nga sinugo tungod sa imong pagpakigbugno or pagpanubag sa mga tao nga magasupak sa imuhang mga ipamatuod. So unsa pa? Kinahanglan ba nga ang tao mo'y magbuot ni ini? Dili. Niya atong mabasa sa nakasulat sa Hebrewhanon sa iyang kapitulo 5, bersikulo 4 ngadto sa 5 ang atong pagbasa. Niya, ug walay tao nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingon diha sa maong katungdanan, kundili sa Dios. Tinawag siya alang ni ini, maingon kang aaron. So dili gikinahanglan nga ikaw mismo maoy magbuot sa imong kaugalingon ug unsa may ipabuhat sa Dios. Diha kanimo. Kinahanglan nga ang Dios maoy magabuot ni ini, dili kay ang tao. Kay ang tao, kung ang tao lamang ang magabuot, so wala kanay kamatuoran nga mapaabot. Mao na ang tinuod. So unsa pa? Kini bang may tungod ni ining atong gihisgutan kung pananglit man ang tao, dili nila kini pagadawaton tungod kay lagi supak para kanila sa ilahang kabubuton. Kini bang maong sistema sa pagpamatuod, gikinahanglan ba nga ikaw mismo magmagahi? Niya atong mabasa gihapon dinhi sa maog gihapon nga Hebrewhanon sa iyang kapitulo 3 bersikulo 7 ngadto sa 8 ang atong pagbasa. Busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Ingon ni adtong pagpangsupil nila batok kanako sa adlaw sa pagpanulay didto sa kamingawan. Diin ang inyong mga ginikanan misulay kanako og nakita nila ang akong mga buhat sulod sa kapatan katuig. Busa nasuko ako batok ni adtong kaliwatana ug moingon ako kanunay gayud silang manghisalaag sa ilang mga kasing-kasing. Wala sila mahibalo sa akong mga dalan. So, kita mo na. Mismo si Ginoong Hesukristo nagsulti na nga kung kini inyong madunggan, inyo nang madungog, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Ingon ni adtong pagsupil nila batok kanako sa adlaw sa pagpanulay didto sa kamingawan. So dili kinahanglan nga ang tao magmagahi kon kini aduna may magpasabot mahitungod ni ini, kay kaluwasan kining atong gisgutan. Dili kini kay nagbasa-basa lang ta sa walay hinungdan. So kini bang pamatuod mahitungod sa kunsad o pinaagi sa espiritu, kini ba siya kinahanglan gayud usab nga pagabantayan? Kay dili tanang espiritu iya sa Dios. Adunay dili iya sa Dios. But pasabot dinhi, aduna usab iya sa yawa. Labing siguro mao ni ang gikahadlokan sa uban, mao na nga mao siguro nga dili sila magadawat tungod ni ini nga mabasa. Niya ato lang basahon mga kaigsuonan. Kining nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 12 bersikulo 43 ngadto sa 45 ang atong pagbasa. Sa diha nga ang mahugawng espiritu magagula na sa tao, kini musuroy latas sa mga dapit nga mamala aron sa pagpangitag pahulay apan wala siya makaplagan ni ini. Unya magaingon siya, mobalik ako sa akong balay nga akong gigikanan, ug sa pag-abot niya iyang nakita kini nga wala puy sinilhigan na ug maayo na ang pagkahimutang sa 45. Ug unya mulakaw siya magkuhag laing 7 ka mga espiritu nga labi pang dautan kay kaniya, ug sila mosulod ug mopuyo ni ini
ug ang ulahing kahimtang niadtong tawhana mulabi pang ngilad kaysa sinugdan. Mausab kana ang mahitabo niining kaliwatana nga daotan. So aduna dinhi gisgutan nga usa ka grupo nga biyaan sa makadiyot sa mahugawng espiritu. Dayon sa iyahang pagsuroy-suroy, sa wala siya makita nga iyahang kapahulayan sa ibot pasabot man niini God. Pag once nga magisgot tag espiritu, walay lain nga iyahang pagasudlan niini. Kundili lawas sa tao. So gihatag dinhi ang pag-esplikar sa Biblia nga dili tanang espiritu maayo. So ingon niini ang mga ilhanan, mga kaigsunan. Gihatag dinhi ang sistema sa maong pagpasabot nga dili tanang espiritu maayo. Aduna usab dinhi gisgutan nga daotan ug gitawag kinig mahugaw nga espiritu. Tungod niining maong nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 12 bersikulo 43 ngadto sa 45 atong utron sa pagbasa aron masabtan. Og labig siguro mao gid ni gikahadlokan sa mga tao nga mahadlok sila nga magpakunsad tungod niini. Kay once nga abirto ka, sud gawas ang espiritu sa imo ug dili ka magbantay. Ug dili ka magtimaan ug unsa may bation sa espiritu nga maayo ug sa espiritu nga daotan. Sayon ra. Mabasihan lang nimo sa imong sinultihan. Kung ikaw magasulti og pagpasipala ngadto sa imong isig ka tawo, bisan pag dili ka sudlanan sa espiritu. Kay kanang niyaw-yaw nimo gawas sa imong baba, mao na kana. Mahugaw kana nga espiritu. Dili kana maayo, ilabi na og wala kay igo nga ebidensya og sa kuan pa sa ipaagi nato og kaso-kaso na. Magsulti lang kag imo-imo lang nga walay igong wala kay kapamatuod nga isip pagpalig-on sa imong gisulti. So usa ka na sa gisgutan dinhi nga mahugaw nga espiritu. Samot na ug masudlan gid ka kay magdagandagan gid ka. Na ay daghang nakasulay ni ana ug ako mismo nakasaksi ako sa akong duha ka mata. Sa diha pa ako nagpuyo sa Misamis Oriental ni atong higayuna, nakita nako ang matang sa espiritu maglukso-lukso. Kanang ilang gisaway kanunay nga naa sa ilang i-publish nila nga makita nila sa mga lain usab nga mga relihiyon nga ilang gisaway. Nakita nako na diha ra usab sa maong grupo sa una. Sa ang leader ana pa. Nakita ko na tanan. Sumunang nasayod ko og unsay maayo ug unsay daotan kay nakita nako gani magwawali gani na uban diha. Bisan og mamunal na moingon pag gyud wala siya mamunal, dili daw daotan ang nakasulod niya nga espiritu. Pero wa siya magunahon nga wa na siya mahibaw sa iyang gihimo. Wa siya masayod sa iyang gihimo nga nakapasakit na siyang tao. Ingon ni ana ang mahugaw nga espiritu. Kaya ang espiritu nga iya sa katarong wala kay makita nga ingon ni ana bisan sa pagbakyaw sa kamot. Bisan pagkusnit sa lawas or sa panit sa iyang isig katawo. Wala kay makita nga susama ni ana. Kay buluhaton lamang kana sa nasaudlag espiritu nga iya sa yawa. Mo nibot pasabot dinhi. Mo nang daghan ang dili gusto nga makunsaran tungod kay maglabi ang ilang hunahuna nga mahisusama sila niining maong gisgutan nga masudlan sila espiritong mahugaw
o mahugawng espiritu. Gihatag dinhi ang sistema ug unsa ang pagabuhaton sa tao nga masudlan sa mahugawng espiritu. Niya atong balikon sa pagbasa. Sa diha nga ang mahugawng espiritu magagula na sa tao. So buto-sabot dinhi. Diha ni siya gikan sa sulod sa maong lawas sa tao. Oh. Sa diha daw nga ang mahugawng espiritu magagula na sa tao, kini musuroy latas sa mga dapit nga mamala aron sa pangitag pahulay. So nagkinahanglan usab day ni silag pahulay. Ikapoy siguro ni day ni. Apan wala siya ay makaplagan ni ini. Unya magaingon siya mubalik, hinuon ako sa akong balay. So gitawag niyag balay ang lawas nga iyang gigikanan. Kung diin siya nagikan nga iyang gigawasan, gitawag niyag balay. Kay tinuod man gyud pod ang lawas sa tao, balay kana, kay templo kana. Pero dili templo sa daotan ang ato ang gipangandoy, kundili templo sa Dios. Mao ni atong gihatag sa inyo ha nga kumparar or comparison sa tao, para nga dili espiritu nga daotan ang mosulod nimo, kundili ang Espiritu Santo o espiritu sa katarong. Unya magaingon siya mubalik, hinuon ako sa akong balay nga akong gigikanan, ug sa pag-abot niya iyang makita kini nga wala puy sinilhiga na ug maayo ng pagkahimutang. Ug unya mulakaw siya ug magkuhag laing 7 ka mga espiritu nga labi pang daotan kay kaniya, ug siya mosulod ug mopuyo niini. Ug ang ulahing kahimtang adtong tawhana mulabi pa kangilad kaysa sinugdan. Mauusab kana ang mahitabo niining kaliwatana nga daotan. So aduna siya ay gihisgutan nga kaliwatan. So kung aduna di ay kaliwatan sa mga sudlanan, sa mga maayong sudlanan sa Espiritu Santo, aduna usab di ay kaliwatan ang mga daotan. So makumpara nato kana bisan karon nga panahon, makumpara nato sa atong panggobyerno ug sa nagkontra sa gobyerno. Kay daghan di ay ni sila usab ang mga daotan. So mas labi pa daw pa siyang kangilad kaysa sinugdan. Mauusab kana ang mahitabo niining kaliwatana nga daotan. So aduna na dinhi ay gihisgutan nga aduna usab di ay gyoy kaliwatan nga mamahimong daotan nga mas labi pa. So ingon ni ana, pero aduna ba pud usab? Aduna ba usab nga gihisgutan sa Biblia kinahanglan nga pagailhon sa tao kung kini iya ba sa daotan o iya ba sa katarong? So niya aduna kitay mabasa. Niya nakasulat sa unang Juan, sa iyang kapitulo 4, bersikulo 1 ngadto sa 3 ang atong pagbasa. Mga hinigugma, ayaw ninyo pagtuuhi ang tanang espiritu. Adunay pagpasidaan, may tungod niining espiritu nga dili daw kinahanglan nga pagatuuhan dayon. Kinahanglan kini ang pag-aninaw kung kini iya ba sa Dios. Kay maila man nimo ang espiritu sa daotan ug ang espiritu nga iya sa Dios. O niya, atong balikon pagbasa. Sa nakasulat sa Juan, sa iyang kapitulo 4, bersikulo 1 ngadto sa 3 ang atong pagbasa. Mga hinigugma, ayaw ninyo pagtuuhi ang tanang espiritu. Hinunoa, sulayin ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iya ba sa Dios. Kay daghan ang mga mini nga propeta nga managpanungha sa kalibutan.
sa Dios. Inyong mahibaluan ang Espiritu sa Dios pinaagi niini. So adunay gihatag dinhi nga pagpasidaan kung unsa siya ang matang. Kay dunay gisgutan nga mahibaluan daw, inyong mahibaluan ang Espiritu sa Dios pinaagi niini. Unsa daw? Ang matag usa ka espiritu nga magaila nga si Kristo Jesus magapakataw kini iya sa Dios. So gihatag dinhi nga ang inyo daw mahibaluan nga espiritu sa Dios pinaagi niini. Ang matag usa ka espiritu nga magaila nga si Hesukristo nagpakataw kini iya sa Dios. Ug ang matag usa ka espiritu nga wala magaila kang Hesus kini dili iya sa Dios. Kini mao ang espiritu nga Antikristo nga inyong nadungog nga muanhi og kini siya ani-ana sa kalibutan. So ingon niini di ay sa simple kaayo nga ang katudi ay daw tao nga moingon nga si Ginoong Hesukristo dili tao, mao di ay to siya ay Antikristo. Ang gisgutan dinhi kay niya atong balikon sa pagbasa. Inyong mahibaluan ang Espiritu sa Dios pinaagi niini nga si Hesukristo nagpakataw kini iya sa Dios. Ug ang matag usa ka espiritu nga wala magaila kang Hesus kini dili iya sa Dios. Kini mao ang espiritu sa Antikristo nga inyong nadungog nga moanhi og kini ani-ana sa kalibutan. So aduna kitay mga nadungog nga wala man nagtuo nga si Kristo Dios. Ilalang gituuhan nga si Kristo Mesiyas lang o usa lamang ka propeta. So aduna kitay maitudlo niini. Or wala sila magtuo nga si Kristo Dios. Usa ka na siya sa mga ilhanan. Ug ilabi na usab ang nagtudlo karon nga moingon nga ihunong na ang wali ni Kristo usa-usab kana sa mga ilhanan. Kay ipakita gani dinhi nga si Kristo ang dili daw magaila nga si Kristo nagpakatao kini siya dili iya sa Dios. Ang matag usa sa espiritu nga iya sa Dios kini mao ang espiritu sa Antikristo. Giklaro dinhi mga kaigsuonan. Samot na gyud tingali og moingog kay naa ra pa po'y mabasa nga si Kristo dili na igtudlo. So wala kita anay igadugang usab ni ana kay lisod og mag-una-una kita. So niya pa ato dinhing pamatud-an nga kung ang tao o labi na ang Dios, kay Dios man niya itong gisgutan ng Espiritu Santo or bisan si Ginoong Jesucristo, atong susihon kung kini siya nawala na o mamatay na, kini ba siya ay kahayag pa ba ang buot ipasabot niini? Pagailhon pa ba siya nga anaa sa kahayag? So si Ginoong Jesucristo ang ato ang patubagon. Dili kita magbuot-buot kay ang ato nga dili kita masipyat. Si Ginoong Jesucristo mo atong patubagon. Kay daghan kaayo karong nanaglaom nga kini ang ilang mga leader nga bisan ang mga relihiyon nga nagpaabot usab sa kang Ginoong Jesucristo
atong kuhaan og base. Ug ang nagtuo usab sa Espiritu Santo, kuhaan nato siya og base. Kung ang lawas, kung mawala na o mamatay, aduna pa ba'y malauman? Or kahayag pa ba siya? Kay ang paglaom mao man ang kahayag. Ato lang basahon din sa nakasulat sa Juan. Sa iyang kapitulo 12, si Ginoong Jesucristo mo itong paistoryahon. May nang manghunaw ta kay lisod baya pod og mamahimong makontrahan kita. Mingon unya tag nagbuot-buot lang ta pag isulti. So niya sa Juan, sa iyang kapitulo 12, versikulo 32. Si Ginoong Jesucristo ang nagsulti niini. Og ako sa ikaisa na, ako gikan sa yuta, magakabig sa tanang tao nganhi kanako. Subot pasabot kini nga. Og ako daw sa igaisa na, subot pasabot ani kung siya ilansang na sa cross. Magakabig daw ang tanang tao nganhi kanako. Kini gisulti niya aron sa pagsabot sa paagi sa kamatayon. Subot pasabot gisulti niya kini sa pagpasabot sa paagi sa kamatayon, kay natural mao may namatyan niya ang pag-isa, kay mao man ang paglansang niya sa cross. So atong susihon sa 34, og ang panon sa katawhan mitubag kaniya, nakadungog kami gikan sa kasuguan nga ang Kristo mulungtad hangtod sa kahangturan. So aduna di ay kinigyapoy pagsalig nga doon nagyapoy gipasalig nga ang Kristo hangtod sa kahangturan usab ang iyang pagkadiyos. So busa unsaon mo man sa pagkaingon nga kinahanglan igaisa ang anak sa tao. Sabot pasabot ini si Kristo, kinahanglan siyang igaisa kay lansang man siya sa cross. So si Jesus may ingon kanila, ang kahayag anaa pa, ang kahayag anaa uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit. Siya nga nagalakaw sa kangitngit, dili makahibalo kung asa siya padulong. Samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, sumalig kamo sa kahayag, aron mahimo kamong mga tao nga may kahayag. Nakaangkon pa sila kahayag tungod kay si Kristo wala pa igaisa, kay niya man din mabasa man sa ibabaw. Sa 32, og ako igaisa na, ako gikan sa yuta, magakabig sa tanang tao nganhi kanako. Kini gisulti niya aron sa pagpasabot sa paagi sa kamatayon nga iyang pagakamatyan, kay mamatay man siya kung siya ilansang na sa cross. So mao kining iyang gisgutan ni Ginoong Jesucristo sa 35. Si Jesus miingon kanila, ang kahayag anaa uban pa kaninyo. So kay natural buhi pa man siya, pero sa hamubo nga panahon kay kahayag pa, kay wa pa man siya igaisa. So samtang diha pa siya nakigsulti kanila, si Jesus miingon kanila, ang kahayag anaa uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit, dili mahibalo asa siya padulong. So kung ang Dios di ay, kung siya mawala na, kangitngitan na,
dili na siya kahayag. Kay sa paggisgot din ni Ginoong Jesucristo, wala pa siya igaisa. So mao ni nga iyang gipapalakaw ang iyang mga tinun-an samtang daw nga siya anaa pa ang hamubo nga kahayag. So gitawag lamang kini nga kahayag tungod kay siya buhi pa. Kaysa diha nga siya igaisa na, kanggit-ngita na, pinaagi sa kamatayon, so wala na'y kahayag. So ingon ni ana katinaw ang ato ang pagpasabot. Dili kini sa paglipod-lipod. Si Ginoong Jesucristo mismo niini ang nagsulti nga kon ang lawas sa tao mawala na o mamatay, kangit-ngit na ang iyahang pagasubayon sa mga taong sumusunod. So dinhi na lang kita kutob. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ug pagpaminaw. Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon ug mayong gabi kaninyong tanan. Daghang salamat.